We are blessed, blessed 100-fold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanin. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa paghunong na nining pandemic, kasulbaran ining maong virus. Padayon sa natong iampo ang atong mga benefactors and donors, hatagan unta sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan, labi na gyud tong naay mga giantos nga mga sakit o kasakit karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan tapos mabag-o ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom sa dili kaduha-duhaan nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila ug gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel ug gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardiya ngadto sa kinasuukang lawak ug gilugpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatay-og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang mga binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel ug sa pagkakita niya nga nangaabli ang mga pultahan, gipakaingon niyag ng layas ang tanang preso. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas.
Unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan niya sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabhion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad, o gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay, kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ko didto sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong dako labaw sa tanang butang, ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit gipatalingugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, Ginoo.
Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Ug karon muadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa ka ninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili moanhi kaninyo ang manlalaban. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Og inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala, og sa pagkamatarong, og sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Og pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa Amahan, og dili na kamo makakita kanako. Og pailhon sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana, gisilutan naman." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kaning mga pulong ni Kristo dinhi sa atong Ebanghelyo, mga tulokibon matod pa sa Cebuano nga termino, tulokibon, tugkaronon kayo ba? Ingon siya, mas maayog yung mubiya ko ninyo. Murabag pagaingnon nga mas maayog yung mamatay ko. Kamo mga ginikanan, moingon mo sa inyong mga anak, mas maayog yun nga mamatay mi. Mana mo? Dili no? Amo na kay di man mo Kristo. Di sa ko makaingon isi Paris Priest, mas maayog yung mamatay ko para mabulahan mo dinhing. Di ba? Tulog karon kay na ingon si Jesus, mas maayog yung biyaan tamo nya. To think ha, tulo pa lang sila katuig nga nagkuyog-kuyog. Nya na pa sila sa sinugdanan sa ilang organisasyon. Nya moingon dayon si Jesus, mas maayog yung mubiya ko ninyo. Mo na siya ay mystery of God's presence. Ang misteryo ba sa presensya sa Ginoo. Kay kita God, nagtuo man gud ta nga inig kamatay sa tao, wa na, human na. Wa na siya. Mo narong daghan kaayo nga namatyan og mga mahal sa kinabuhi, labi na gyud close kay nila, di ka move on. Kay ilang paminaw, wa na. Di ba? Ending na, nahanaw na, napag-iuban mo ingon, gibawi na ang hinuwaman nga kinabuhi. Gapataka na lang kita giyaw-yaw. Nga naman, kay wa man tay pagtuo. O wa tay pagtuo, di kita kasabot aning gisulti ni Kristo nga mas makaayo kung mubiya siya or mas makaayo kung mamatay ta. Kung buutan gani ka nga tao, kamatay gidayon. Adi mo mutuo? Basta buutan ka, kamatay dayon. Nga naman, mas dako kag mahimo kung patay na ka para sa kaayuhan sa imong mahal sa kinabuhi kaysa buhi ka. Apantan, buutan ka nga inahan, ya mamatay ka. Unsa may imong iampo? Adto naman kas atubangas Ginoo. Unsa may imong iampo sa Ginoo? Para sa kadautan sa imong anak o kaayuhan? Para sa kaayuhan. Di magsige jud kag ampo didto. Nya ang gaho mas Ginoo ga kontrol diri sa kalibutan. Di musod to ang iyang grasya sa imong anak. Pero buhi ka, magampo ka sa Ginoo nga mabuutan imong anak. Uy, nadugay maguli. Giingnan man imong ayaw panguyab. Uy, naamay gaagbay-agbay. Makasabaan imo. Kay buhi man ka. Pero tuwa ka sa langit, nakikita kang giagbay-agbayan. Mingon ra ka nga, Lord, palambua ang ilang gugma. Kay di naman masukanon ang mga taong tuas langit. Wa naman na sila'y kasuko. Di mo gustong malangit. Perfect na mga atong virtues dito. So di na ka masuko. Kita kas imong anak nga nagsuyop, di na ka masuko. Igo na lang kang maluoy. Pero ani ka dinhi, buhi ka, matamparusan gini mo. Wa pay siguro mapatyan pa kag unay sa imong anak kay na bad trip. Tinood.
Akan ni mga hubad lang ni ba nga sinugarol. Pero mo ay nahitabo ni Kristo, ingon siya, inigsakan ako, akong ipadala ninyo ang manlalaban. Unsa man ang manlalaban? Tig panalipod, tig atiman, tig dipinsa nato. Nya kinsa man na? Ang Espiritu Santo. Nya unsa may mabuhat sa Espiritu Santo? Ang matag usa ka magtotoo himuon niyang Kristo. Nindot kayo no? Kay kung si Kristo magpabilin, mura ra gyapon siya og kanabang magbalantes karnero nga naguna nya gasunod ang mga karnero. Siya rang usa mo isintro, pero inigabot sa Espiritu Santo sama atong Pentecostes, silang tanan nga didto sod sa lawak pagkunsad sa Espiritu Santo nangahimo silang Kristo silang tanan. Lingi anay mong tupad. Lingi ba? Pangutan ako no, na gusto kang mahimong Kristo. Na. O mahimong yawa. Sige, na. Kanindot anang mahimot ang Kristo. Og maunay epekto pagkamatay ni Kristo pagsakas langit naa dayon tay 7 sacraments. Kanang 7 sacraments nga atong gipamutang niya baptism hangtod diri sa matrimony, maunay makapahimo natong Kristo. Kristo ba dinis kalibutan? Dili Kristos buangan, Kristo sa kalibutan. Kinsa man as Kristo? Manluluwas. Mahimo sa tang mga manluluwas. Muna si San Vicente Ferrer nahimong manluluwas. Dili tungod kay siya mo'y Ginoo, instrumentos kaluwasan. Tanawa diri sa unang pagbasa. Unsa may nahitabo sa unang pagbasa? Naminamos drama dito. Wagi naminaw. Unsa may nahitabo be? Kinsa may starring sa first reading? San Pablo og si Silas, sila mo starring. Nya unsa may ilang role? Gilatigo, gitabangag latos, gigisi pang sinina, gipang latos, portig yung bunuga. Nya gipriso pagyud, giakuban pagyud sa to kahoy ang mga tiil og kamot, kadinahan pagyud maayo, portig yung luuya. Lapdos tingin ito dito sa prisuhan bagi ana nga to di nakaliho kay giakuban ang tiil o ang kamot. Pero unsa may batasan ni Pablo og ni Silas? Nireklamo, nasuko, nagmahay, liwat yung Kristo paglansang sa cross nga way kasuko, way yaw-yaw, way pagmahay. Unsa may gibuhat? Nag-awit hinuon og mga salmo, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Maka-imagine ka ana nga si San Pablo porting isuga ani, banggiita ning manlulutos, di ka na mo reklamo nga nakondisyon na ng sukol, nakondisyon na siya pagpatay og tao, pagpatay og kaaway, nya karon gilatos, gilapdos kadto, gikadinahan, nag-awit na og pagdaig, naliwat ni Kristo. Kana batasan pala na, oy pagsigi nilag awit, nilinog ang prisuhan. Unsay resulta? Nangatangtang ang mga kadina, tangtang pang tanang kandado. Unsa man na? Gahom. Nahimo na sang gamhanan. Sus, ang gwardya maghikog na unta kay abi niyang nang lakaw ng tanan kay kanabi ang mga piniriso, maablihan lang na gamay, blusot man gidayon na. Di maghikog na ta siya kay siya may mahimong accountable. Oy, giingnan lang San Pablo, Brad, ay paghikog Brad, di araming tanan. Wa mi manglakaw kay ang pagkaabli sa kandado o sa mga higot namo, wa ni magpasabot nga mulayas mi. Kung dili nangatangtang ang gapos sa sala, ang gapos sa sala. Kay kanang sala maigsuon, gapos ka na. Di mo mo to? Sige, ingna na imong tupad. Daghan ka gapos. Di gani mo tubag, nagapos na na. Ina, daghan ka ro gapos. Gapos man na, kadina man na, padlak man ang sala, prisuhan man ang sala,
mo tong pagkatangtang na sa tanang mga kadina o mga kandado, wa sila manglakaw kay nga naman og manglakaw silang di mananghid sa gwardiya, sala man na. Nya di naman sila gustong magpakasala. Bisag ablihan patanan. Asa na mulakaw, mananghid gina kay maghuwat pa na silang court order. Mao man ay proper. Dito bita sa una di ako prisuhan. Mao na gani ini ang kanaganing gospel, moingon dayon ko og ablihan ni ron tanan dinhing mga kandado unya mulakaw ang tanang gwardiya kay mag-snacks. Adtos SM City mag-snacks. Ato pa mo dangat pa nag mga 3 ka oras una mabalik diri. Unsay inyong buhaton? Abli na ang tanan. Ingon sa Padre sa wala nako. Maghuwat ka mo nga mouli sila. Nakusos mga naong ninyo, mura tingali mo mga baka nga naablihas turil, maglumba siguro mo gawas anang pultahan. Nakobulahan tong maghuwat inig-abot sa gwardiya kay mananghid pa siya og naabay court order. Og why court order? Bisag ilabay pa mos gawas, balik yun mo dinhi. Pamugos yun mo nga magpapriso kay wap ay court order. Ano? Kamo kuno'y mapriso be, imagine na. Hindi maablit ng pultahan. Masaban, mo pahimos kag layas o dili? Oy, mga naong ninyo ang butang. Ditso siguro ikias. Uy, pabalikan ta ato. Sus, ikias na ta. Managan. Oy, San Pablo, naghuwat silang tanan. Hastang mga buangon nga mga piniriso, nakaton sa ilang gikanta-kanta, naminaw man. So nakaton sad nga ang Ginoo gid mo isundon. Ang resulta, nagpabunyag. Pagano man tatong gwardiya, nagpabunyag siya sa pagtuo nga Kristiyano ug apil pagyud ang tibuok niyang pamilya. Unsa man to? Kaluwasan. So nahimo na si San Pablo nga kamaong muantos, kamaong mulikay og sala, naanay gahom, nakaluwas pagyud og mga kalag. Mao na nga ningos Kristo, may giyong muadto ko didto aron nga mabubuan mo sa Espiritu Santo. Sa una bitaw, perti na kong ampo nga si Papa di mamatay, bahala na lang paralyzed. Kay pagsoda ko seminaryo, unom naman siya katuig nga paralyzed, half body paralyzed. Nya kini akong maguwang, upat na sad katuig nga paralyzed kay awahi manig duha katuig ni Papa sa tulo di ay katuig pagka-paralyzed. So tulo pa katuig akong maguwang ato kanis Pedro. Ampo jud kong di mamatay kay malipay jud ko nga si Papa musudong nako kung pananglitan maordinahan ko. Oy, wa kaabot og 3 ka buwan, patay lang dahil si Papa. Pero nga naman, kay tungod ni Papa nga namatay, napari ko. Ora gina siya. Kay guwap ato, magsigi kong uli sa amo, kay magsigi matog atake. Patay bitaw kinsa pay atakihon. Di ba? Wow, karon dagko na kay kog kulikta. Nga naman, pare naman. Sa una, maglisod ko, palit tambal, kanalaga ng calci block, lisod kong palit, kanang maintenance ba para high blood ba? Kana inig katuyod aning lawas ani akong igsuon, maingon na sad, maghigda na, naunsa man ka? Di naman ko kabangon, bugat man kayo, akani ospital na sad ni, unsa na say akong ibayad ani. Sus, na karon ay buhi pa. Naabtan man. Abtan mas kulikta. Bisag asa pa kaibutan. Di ay daghang kulikta honon. Naapil man ganita din hinab. Karon nanasay gahom ang nanay gahom gamay. Akong tingog ba? Ani akong tingog bati magyog enis tanan. Kana ganing sa una nga basta di lang ni ma-COVID, hindot siya niya akong tingog, no? Bati man niya akong tingog, God. Dili man ko pang DJ. Kanang atong singer, pang DJ na og tingog. Pero ako, sos, muragyog ka ng atong kampanaryo diha nga basag kay tingog. Ambot nga ano na, naguba naman. Oy, donate mo diha kampana, oy, kanang dagko, nidot og tingog ba? Pang-donate mo, ha? Tutok ra ba sa mga nako? Sige, nagreklamo ang atong tigbagting padiroy atong kampana ba ato na ilisan ako nga naman sa mura naman naglata bitaw nga gidubli. Blank ana ba, pero mao na akong tingog
Pero nganong gamhanan man, ang ato lang gani mga slots, katong Hope and Opportunity slots, halina naman gani itag 3,347 ka slots. Kadaghan na. Nyag ingno ni Ronako, kaning nahibilin nga 1,653. Og ingno ni Ronako, nga di tani paaboton og Mayo 31. Mahitabo ka na. Uy, ug muangkon mog tag napo kabuok wa na urot. Urot ni. Mansad mo iayo san. Minaw raman mo, di man mo madutlag Espiritu Santo. Pero nabi power nga no maning nanghatag man niya dili pa gid taga dinhi wa man ni kailan nato unsa ra may ilang nailhan nga ako pare nagmisa ko makita ko sa online mao ra gyud na yang anong nipiyal man sila gitandog sa Espiritu Santo gihatagag assurance sa Espiritu Santo yang ano masad nga kursunado masag kong musulti di masag ko mahadlok kay gigiyahan sa ko sa Espiritu Santo unsaon paggamit ang donations mao ni ron nangahimo na ni dinhi hasta gis atong buwak 32 man to ka donors hangtod Disyembre naa natay 22 ka donors mo ka lipay ana wa man gani gid mo katampo dinhi pero naa natay 22 ka donors pledge pa ng uban so ang ato na lang ro problema ang duha ka semana sa Oktubre og ang Nobyembre og Disyembre na lang. Adi day mo ana ganahan. Mao na siya ang gitawag og sama na Espiritu Santo, lihok sa Espiritu Santo. Ang pulong mahimong buhi, ang pulong mahimong gamhanan. Kamong mga ginikanan, gamita ragod ninyo ang Espiritu Santo before mo muduol sa inyong anak ingna ragod nga Lord lamdagi ko unsa mang pulo nga akong gamiton para pagduol ani akong anak nga 14 tapulana ana di ba inigsulti nimo nindot ikag pulong di gyud makapasakit malipay gyud mo na diri sa atong unang pagbasa nangalipay gid silang tanan bisan pag si San Pablo porting samad-samad nangalipay kay ngano man gasunod sa Espiritu Santo sunda ra gud ang imong gusto sundon sa nako akong gusto mas stress ta karon ang imong anak tapulan unsaon na nimo pagduol ibaw mo wa ingnang Espiritu Santo ay lang sa kong pangutana, may magnakoy anak. Wa man mo ka, ibaw. Di ba? Ako'y anak ko. Kamu diya, bahala mo diya. Nganong anak-anak mo diya. Pero pangayo sa Espiritu Santo, kanang imong bana nga nangabit. Kung saan na nimo pagduol ang iyang kabit, be. Pangayo sa Espiritu Santo, kay kundi ka mangayo, ang imong dadon sa iyang kabit, yawa yun. Yawa ba? Ikaw, panwaya ka, ikaw, anak ka, ikaw. Bigaon na ka. Unsay mo ipangyaw-yaw dito. Nya mo baho sa tanimo otro sa ka bati kag naong mo nagbiyaan kasi imong bana. Wa ka kahibaw kanang naong nimo. Sus, di makaog iro na oy. Pay batasan nimo buanga kay magsige na mo gaaway mo viral mo. Pero magdakag Espiritu Santo. Oy. Nindot kayo. Di lang ko musulti unsay mahitabo. Paminawa lang Espiritu Santo. Paminawa lang siya. Ay pagtuga-tuga diha og himog imong kaugalingong statement sama ni San Pablo naminaw gipakanta ra sila kanta sila kinsa gud makakanta nga puno na kaslabod nangahubag pang imong o nangagisi pang imong naong kinsa pa gud makakantag pagdaig sa Ginoo pero naminaw mas Espiritu Santo mao di ay kay ang ilang awit anha mosud ang gahom anha mosud ang kaluwasan mo na inigadto ni Muskabit pagkatakanta lang sige katakanta nga walk with faith in your heart and you'll never walk alone. Pero ikaragong usa, galakaw. Ana, no? Nya mingon to imong ang kabit ba makadungog to akas gawas gasikag kanta murag nang harana nilang duha ba nya gadug silang duha dito ang imong bana. Kisa maron siya ang ako marong asawa niya paminawag unsay gikanta siya walk with faith man siya nabuang na tingay na. Nga inig-abot na, inig-abli na spultahan. Gadada yon kag mga gikas Jollibee, nga kanang value meal. Nga mga on dayon mo. Nga magsikag smile. Magsikag ingon. Nya, saan mo kanang okay ra mo?
Sa uy, okay ra kay mi dinhi day oy. Enjoy kay mi. Kaupat na god. Kaupat na gid mi day. Sala no ako ang gani usa. Pero gidani mo upat man sad ka value meal. O di nakaupat sad ka. Upat sad ang imong kalipay. Wa man ni ayo. Sige. Mundog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo nagkahiusa diha sa ilang pagbuhat dinhi kanato alang sa kaluwasan. Masaligon kitang muingon, pamatia kami Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Nga ang Dios magligon sa mga nagdumala sa atong simbahan, aron sa kanunay, magpadayon ang ilang pagsangyaw sa maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa atong nasod, kanunay magabaton sa gugma ni Kristo, aron maghari ang kalinaw ug kahiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Nga ang mga mihalinatong mga igsuon, mupahulay na sa dayon uban sa nabanhawng Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. O Dios, sa tulo ka persona, ikaw ang nagpaila kanamo sa imong gahom ug presensya. Dawata kining among mga pangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay ang wayhonong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa cross, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug katus ang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga ana sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian, tanggahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mipalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
lawas ni Kristo. Amen. Why sukot man ang pagmahal, alang ka na kung ipakita mo ang kamatayon walay gahom sa pagbugnaw niya ng dakong kalayo. Hinunua siya midaog ug sa kamatayon nakabunto. Kung sudungon mo pagmahal, alang kanimo ipakita ko. Halos siya pagahisgutan, kay kini sinukod ug mabalinon. Pakitaon mo na ako sa hingpit nga kayo, ug pasabta ako sa pagkamadanihon mo. Una kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Una kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pagampo kining santos nga Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami na imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang mga grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan.
Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Maigsuon, nasayod gyud tingali mo no sa usaron ka figure sa simbahan dinhi sa Sugbo nga namatay si Monsignor Chris Tubal Garcia. Dako kay ni siya contribution sa atong archdiocese, gani kami na ordinahan mi usa siyas nakatampo sa paghimo sa among ordinasyon. So ako murong hangyoon duyog sa iyang nagbangutan nga pamilya sa mga Garcia atong atong pahinungdan siyag pag-ampo nining misa karon. Mga di lantag usa ka amhanamo ug usa ka maghimaya ka Maria alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Monsignor Chris Garcia. Tanan amahanamo na kasalangit pagdaygo ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kang Monsignor Chris o Ginoo ang kahayag nga way pagkapalong danag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta siya sa kalinaw. Amen. Nindog ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Mahitabo ra ni siya kung kita usab sama nila ni San Pablo, nila ni Silas, mangandoy gyud ta sa nga maliwata ni Kristo, atong sundon ang Espiritu Santo. So sa ako nang gikaingon, napo na lang kaslats ang atong para sa decorations. So pasalamat tas Ginoo, basin og ugma, ma-close na tingali ni. So kamong gustong mo donate, dali-dali mo diha. Pero og di na mo ka-donate sa special nga title ani, kuan man, Heavenly Joy. Og di na mo kaabot sa Heavenly Joy, adto lang mo sa Hope and Opportunity. Ano, kay to pa may 1,600 kapin ka mga slots. Ato sang iampo ang atong mga proyekto dinhi. Ang atong sira murag tangtangon tingali na karon adlaw kay naa dihay himuon para kuan na diha ligon. Dili aron gubon kung dili aron panindoton ug paligonon. So please bear with us. Basig di na ta kaagi diha for several days para sa pag-reinforce anang atong main door. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan
Jesus.